Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabin na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko ninyo sa pangan nga Gilay, 17 anyos, estudyante sa senior high. Itago na lang ang akong kompletong address diri sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati. Nakuyapan manggod ko atong foundation day na mo. Aron ni sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Asa? Adto sa pitus ma. Uy, kalayo ba na, Jilay? Uy, ganong atuman mo dito? Ambot sad ana among eskwelahan ma uy. Adto man kuno ihil dito ang opening sa foundation day na mo. Kung maon na, ay nalagad to eh, kalayo ba na? Ma, di na mahimo uy. Kay i-check ba ang among attendance? Members ba ko sa SLS? Unsan sa ng SLS? Uy, Student Learner Society ma. Jilay, basig unsa na ng grupo-grupo ninyo sa eskwelahan, ha? Sa among eskwelahan man gud na magud. Sige na bigay na tagparapliti og bawon mo pi. Kapoy, abi ba nakukuha kay klase ron? Di ko kahatag og baon. Na, di gina pwede ma-absent ma uy. Kay kami ron ang na-assign sa gate sa may entrance. Huh? Kanus aragod ka nahimong gwardya, Jilay? Sus mama uy, daghan jud kay na siyang tabi. Gain ako kwarta mabe. Kay malit na unya ko. Uy, ako pa man siguro na una din eh. Kay wa pa man sad magsugod. Ay, tuara nga ako mga classmate nga bayot. Ay, nagsayo-sayo ba yung bayot? Lapit sa stage. Ano ba rin magtabong ba? Dulo na ko siya. Ay, niaraman di ay mo din eh. Hindi makuno tapatapokon sa atong president sa SLS. Wala ka ba sa GC? Nawa na ko makabantay sa akong cellphone yads, uy. Kaya nga akong giatiman kanina, kunun saon ako, nga tugtan ko sa akong mama nga makaanhi din eh. Uy, hindi unta mo sugot si Ay, mother. layo lagi ko na din eh, uy. Huwag mabalaka siya. Ay, sus, balak ka ba? Uy, meron ba balak ka men taon siya? Uy, nga kita rin mga classmates ang magkuyong. Maog yun. Unsa man na, uy. Ay. Okay. Ang na po nga na-assign sa gate, proceed na mo sa entrance. Tara, uy. Kita ba yung na-assign sa may entrance, ha? Kita tig-check sa mga bag, sa mga musod. Hala, inita ra ba bayot? Murag naluya man ko sa kainit. Uy, Lay! Pinaunsa man niyo, ha? Pura lagi kag naluya, tay. Bayot, kakuyapon lagi ko. Unsa? Pag-chord ya, uy. I need a break. Kipaspas ang akong heartbeat. Okay. Maglisod man ako sa paginhawa. Seryoso yun ka? Uy! Manawag tang taga-emergency response team. Uy! Uy, ART! ART, please! Kung ART! May kakuyapon dire! Recorded by X Thunder Gaming. Perting inita adto nga time during sa foundation day na mo. Og wa ko makasabot sa akong gibati atong higayon na. Naluya og nalipong ko. Og sa diyang ila kong gipalingkod, naka-feel gyud ko nga paspas ang akong heartbeat. Og naglisod ko og apas sa akong ginhawa. Binhod ang akong mga kamot ug murag pulos na lang hayag ang akong nakita. Kakuyapon ako. Mao to nga gidako nila sa klinik. Unya, Uy, sigurado ka nga okay na ka? Ang mura mga 30 minutes samanta dito sa klinik. okay naman ko. Jesus, dito lang unta ta sa klinik. Kaya nabala ka ba ako sa gisulti atong usa ka guy ba nga nagtabang nimo. Katugay niingon nga, Miss, dali na kay ka makulbaan nga way rason. Imong heartbeat no, sobra ka paspas. Niabot og 180. Paspas di ay ng 180s. Tingali. Pero permi mo kung bation o mga ingon ana yads. Labi na gid kung mag-uol ko. Kung gikan ko maghilak. Mao tong bation ako sa mga adto yads. Hala, uy. Basin man sakit ka sa kasing-kasing. Unsa?
Wala. Kahadlok ba na, uy? Traidor ba yan ang sakit sa kasing-kasing? Ay, ako kadlo ka, be. Balik na ta sa atong pwesto na, sa may gate. Tingaling pangitaon na ta sa akong mga kauban ug sa atong press. Niya naman sad ang akong kipati. Ni binon na sad ang akong bukton. Binhod yun. Ug paspas ang akong heartbeat. Naunsa man di ay ko ani, oy. Mamatay na ka ako, ani. Uy, July! Okay ra ka diha? Hala, pulos na sa dayag ang ako makita. Uy, July! Uy! Uy, July! Uy, July! Uy, paminaw na ko, uy! Uy! Dai, inhale, dai! Dai, inhale! Exhale, dai! Uy, aron para mo kalma ka! Uy, dai, ayaw tapi yung nga imong mga mata, dai! Uy, July! Girl! Uy, girl! Uy, ala! Uy, tabang mo! Uy, tabang! Ibalik ka to si July sa clinic! Oh, niyan ta sa inyo, ha? Unsa man? Tabangan ti kag sulti sa imong mamagpapa? Ayaw lang, Yads. Ha? Dili nimo sultihan ang imong mga parents nga nakuyapan og gitabang ka namo ganina. Mahadlok ko maunsa niya si mama kung mahibaw, Yads. Mabalak ka unya. Nakuya, wabaya mi kwarta bayot. Unya, unsa man day na, ha? Dili di ka magpa-check up? Suwayan lang nako og Google kung unsa ning akong gibati, uy. Ha? I-google na nimo sa internet ng imong sakit? Nakasabot ko sa among kalisod, maungwa ko na lang hasula ang akong mga ginikanan ning akong gibati. Ug nag-search na lang ko sa Google, ug nagsuwat ninyo, kay maora may libre. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, may panahon nga kon mag-uol ko o gikan kong naghilak, maluya ko o maminhod ang akong bukton. Paspas ang akong heartbeat o kakuyapon ko. May sakit ka kus kasing-kasing? Ikaduhang pangutana, kadtong nabuwad ko sa init during foundation day namo sa eskwelahan, nakuyapan sad ko. Murag hayag ang akong pananaw. Unsa man sad ka to? Sa kainit lang ka to? Ikatulong pangutana, na ako'y na-search sa Google ning akong gibati. Hypostrophic kuno ug ang usa kay vasovagal syncope. Tinuod ka ni? Mao ka kini ang akong sakit. Ug mga unsa man ni? Ikaw pa to katapos ang pangutana. Ingon sad sa akong amiga nga basin sa jeans o kaliwat namo. Kung doon amang gyud ko'y sakit, unsa may angay na kong buhaton nga mahadlok man sad ko nga magpa-check up og doktor. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, July. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini nga kong suliran. Ano na sa bako, Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa mga medical problem, kay medical doctor man ako. Psychological, emotional, ug behavioral, kay usama ko ka psychiatrist. O mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usama na ko ka drug addiction specialist. Kasi kasing pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran di ka na mo. Pwede ka may padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini nga akong suliran, official writers page o driba sa mabatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato makutlo nga pagtulunan karong lawa mao kini nga, if things don't work out now, this soon will. Unlearn and relearn. Ayaw lang pagpadali. Short step is more effective than longer high leaping steps nga dali ka kapuyon. Wa kay lahutay. Hinay-hinay lang basta kanunay. Alright, so ang ato magtatampo ng lawa si July, 30 years old, taga Cebu City. Usan siya ka estudyante. 17 years old po din edad din Estudyante senior high, 17 pa din Magkuyapan ko na siya, kuyapan. So inaot di na ka makuyapan July ha. May pagpaminaw dahil sa itong mga suking tigpaminaw din sa Cebu City. Si itong silinga ni Awi sa Mura diha sa Sambagdos, no?
si nalimot ko. Na ano mo kong koy. Wa pa man siguro kay Alzheimer's pero say malimot ko sa mga nga daghan mo kayo kung kuan lagoy. Maning gustong magpag-rate no. So si Wagas Brain, Marson, Audrey, Loberas, Jeffrey ug Tampos Elizalde diya sa DOH Argao Cebu, DC Madrigal diya sa Liluan, Tismel Barliso Caballero diya sa Qatar. Qatar ba ninyo? Isidro Pilina diya sa og si Nelia Hirona Sio diya sa Buwak, Sugod, Southern Leyte. Musta naman diya sa Kapitan Benji Perinal, no? Sa Buwak, ug ako mga igaagaw diya nga mga obra og mga Duran family diya sa Buwak. Kumusta naman si Juging Irana? Juging Irana diya sa Mahayahay, Sugod, Southern Leyte. So mayong pagpaminaw ninyo diya Juging o ginaot nga okay ra katong kahimtang diyang dapita sa Leyte, no? So going back to our sender si Jilay, punto medical ang problema ni Jilay, taga Cebu City, sa nabati na to gina sa drama. Unang pangutana, may panahon nga kung maguol ko o gikang maghilak, maluya ko og mamanhod ang akong bukton, paspas ang akong heartbeat og kakuyapon ko. May sakit ka ako sa kasing-kasing. Bata po mang kajilay, no? I don't think so na kay sakit sa kasing-kasing. But siyempre, kung mag-uol ka, maghilak ka, emotionally disturbed ka, this can cause contraction of the muscles of different areas in the body, and this includes every muscles to that effect, no? Yung usa ni ani, ng atong anterior chest muscles, mutuotang natin sakit sa kasing-kasing, pero wadi ay medyo kuan lang yun, no? So, as much as possible, you do slow, deep breathing. Ayaw og hangos. Kay kung muhangos ka, naguol ka, naghila ka, the more ka problema kay magka-develop ka ng gitawag na to og hyperventilation syndrome, no? Pero kung grabe na kayo, ha? Cardiologist ang mga doktor nga expert aning mga problema sa kasing-kasing. Dr. Roy Intienza, ha? Dr. Rudy Amatong, mga cardiologist, no? Ikaduhang pangutana, katong nabuwad ko sa init sa to ni during Foundation Day, katong nabuwad ko sa init during Foundation Day, namo sa eskwelahan, nakuyapan ko, murag naa ang akong murag hayag ang akong pananaw, unsa man ka to sa kainit ka to, posible namatay itawag og heat stroke, no? Kung sobra ra po kayo. Ang atong normal body temperature is 36.5 to 37.5 degrees Celsius. Kung beyond that, posible ta magka-develop og heat stroke, no? Katulong pangutana, na ako'y na-research sa Google ning akong gibati, hypotropic kuno ko. Unsa mga nang vagal syndrome, tinuod kaha ni, mao kaha ni ang akong sakit ug unsa man kaha. O yan na ni vagal syndrome, no? Kining gitawag na tog hypotropic, no? May pagka hirido pamilyal ni siya, genetic ni siya. Unsa may pasabot ani, ang imo mga muscle sa heart mo baga. Wala igong rason, masakit mo baga lang. Mostly sa ventricular symptom ni siya. Namatay auricle o ventricle. So mabalikon ako sa bottom chamber ni siya, sa atong heart kining ventricle. So kung ngadto mo sa cardiologist ani kanang maresetahan mo mga beta blocker, simbako lang mga intervention nga may gabi-gabi, no? I hope nga dili ni siya mao ang imong problema, kay medyo lam-lam ni siya nga problema, ha, kay this can cause sudden cardiac problem, no? Maluya ka, imong panington ka, magsud ka ginhawa, maghuti mong dughan, imong kuyapan ka, no? So ang kining vasovagal syndrome, kaning gitawag niya mo reflex syndrome, no? Kay mura kag makuyapan, temporary loss of consciousness, neurological ang rason, unya maka-lower ni siya sa blood pressure ug imong heart rate. So it will follow nga kung mo-lower ang imong blood pressure ug heart rate, makompromise pod ang blood supply sa imong vital organs sa imong lawas. So mapasabot ning vasovagal syndrome. Vagus nerve usa ni siya sa mga cranial nerves nga naa nagfunction sa atong lawas, no? So before ka makuyapan, kung balikon panington ka, murag na magbudyong sa imong dunggan o niya mura kag mawad-an sa panimuot, no? Mura magipatol nga na lahi po tong patol, no? Palahi po ning vasovagal syndrome. So go and see a cardiologist kung mao gini yung problema ka, gituhuan nimo o nya kinahanglan ka mo inom kag daghang mga fluids, no? Nya avoid mga triggers kanang
attack nimo. Unsa man kanang mga stressful nga mga sitwasyon, di ka dali emosyonal, no? Ikaw pa to katapos ang pangutana. Inom sa akong amiga nga bisan sa jeans kaliwat ko no. Sa kuno ingon kining problema ha may pagka genetic or heredo familial, no? But it doesn't mean nga naapog yung ka automatic ani, but the possibility is a little bit higher compared to the general population. Ay kung doon naman gud ko sakit, kung doon naman gud ko sakit, unsa may angay na kung buhaton, mahadlok man kung magpa-check up. Ayaw ka hadlok magpa-check up sa doktor kay di mamaak, no? Mas maayo gud og naay mga diagnostic procedure kay para ma-guided pod kung sabay angay buhaton sa labing madaling panahon, no? So ayaw ka hadlok mo adto og cardiologist. Sa kumalikon kining hypostrophic nga kuan na yung mga problema hang imong gikuan, myopathy. Kuan ni siya, may pagka-genetic na siya. So tinuod yung iyong amiga nga pagka-genetic. So guan si cardiologist o guwa kay budget sa government doctor. Ora nang abilidara ng mga doktor nga mo kuan sa kanang kuan mga problema sa mga tao, no? Di kay ngo government doctor dili kayo makahibalo. May balogo na only nga sa private siyempre mo-charge ko po na sila consultation. Alright, so now kasabot ka sa akong gi-explicar nimo Juan kining July o ngadto sa libuan millions nga naminaw sa itong programa kining akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. Panunayang pagpumila sa itong programa. Taas katag rating din sa itong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak Araman. Daghang salamat o maayo.